Ikaw pa, Byron. Hoy, asa man ako masilinas? Hi, ma'am. Hi po. Mayong hapon. Doon ay order si Rubilay, ma'am. Nga prutas, ma'am. 3.5. 3.5. Ikaw daw ang pabayaron. Wala ka tayo kung order. Para dili mas kamam na. Bitaw. Para dili mo i-post nga mga dili manguan. Yung para legit. Nag-expect ka ni ma'am? Gi-text ka ni Rubilay, wala? Ito ba din na ni Rubilay, ani? Murag si Helen siguro. Pero wala ka kabalo. Pero billing na kang bayad, ma'am. Wala ko mahimo kay. Kabuutan ko din mo. Wala ko mahimo kay na naman. Sige ma'am, kaon na to, ma'am. Sige na, ma'am. Daghan kaayo ni ma'am. Daghan kaayo ni. Gusto ka ni ma'am? Nakulbaan ka? Asa ka nakulbaan sa 3.5? Asa ka nakulbaan sa bayad? O sa sulod, ani? Wala kay mahimo kung na bayulunon yun. Diyan, may open ni ma'am. May open, ma'am, ha? Wow! Welcome home! Wow! Yay po! Welcome home! Dali ka, ma'am! Sige kang pamugas! Pamugas! Welcome home, ma'am! Lipay kaayon niya, nakauli ka! Then, gusto ka na iyak. Na ako'y message basahon, ma'am, ha? Nakabalakahan ni siya gikan. Nakabalakahan ni gikan. Ako'y basahon, ma'am. Mother Earth, we love you from the moon and back. Kulang ang word nga thank you para ma-express namo sa imong sami kabulahan nga ikaw ang among inahan. Salamat sa tanang sakripisyo nga imong gibuhat para sa among Sorry ma nga I fail you sa makadaghan nga higayon. Salamat sa pagpangga sa among maayo sa imong mga apo. You are really an amazing mom. Wow. Mag-unsa na lang ko kung wala ka. Daghan kayo mi nagpangga sa nagmahal sa imuha. Maong ayaw pagsigig overthink and worry less. Okay? It's so nice na nakauli na jud ka og pila ka tuig nga sige paligkamot para sa among See you soonest, mama. I love you so much. Gikan sa imong pinakagwapa o buusan nga anak. Kasakikan. Oh, yan. Usay mo message, ma'am. Source light. Usay mo message. Salamat. Pila ka ka-example, ma'am? 18 years. Wow. And then, we're good na karon. Wow. You deserve all the love gikan sa imong family and all the other fans. Happy pag-abot o welcome pag-abot. And then, welcome to the Philippines. Oh, yan siya. And then, ako siya. Possible ay mukhang teddy bear. Wow. And ako kahit pinakagwapa. Nalasan kahit ko. Ikan sa iya ha. Love you, mama. Kasi mo sa kay ano? Salamat kay Lai. Ikan na siya sa imuha. Ikan na siya sa imuha mga tao nga nag-love. Dalite, dalite. Usay mo isulti sa iya, te. Welcome home, te. Bayad ko lang. Usay mo isulti pa
no? Magaling ka sa isulti. Ay, hilak mo ma'am. Hilak. Huwag ka na kumala ka niyo. Hilak. Kaya mga ito. Ma'am, dali ma'am. Ay, sino na dito? Lang, ito na Lin. Sasabihin ni ma'am. Welcome home nan. Sa kadugay na ni mo gawas na kabalik na ka dire. Naot niya ka ng kwansa. Hilak, magod ko. Punta, maayo na imong isa suon. Lan. Ngalan. Kasi nanay. Lina dire Lina. Nanay ito. Alin sa imong sulti ma'am. Damay na ni. Nang, welcome kayo na. Salamat kayo sa Ginoo na nga pauli ra gid taong ka. Dugay ra kayo mi nagbulat sa imong anak ba. Naka-pray na po ta ninyo. Mayo kanunay imong panlawas na kita-kita po ta. Salamat sa kayo sa Lord. Oh, wala po ta. Welcome. Sige, kinsa pa man tumuhatag? Asa man to si ikaw kuya? Sige, sa mo sulti ate. Wala na mo laga dito. Ano mo, Miss Lord, ka ng welcome home. Ano po, memorable kayo sa mga Nawala itong kabibo. finally nga, ano na Joe, dara dito dari safe at home. Tapos kay, happy me nga ka ng ako, ito tatating first class activity ko ay, sa TV na lang. I love you. Yay! Welcome home! Oh, wala na si nanay? Hila po itong mga. Alam mo, hila. Sige, picture ta ma'am. Picture ta ma'am. Dali ka dito.